Kagahapon Huwebes sa buntag, Mayo 21 ning tuiga, giadtuan sa DENR Environmental Management Bureau 11 ang sanitary landfill sa barangay New Carmen sa Davao City kung asa nahitabo ang pagdahili sa habo ug pundok nga mga basura. Kauban sa DENR EMB, ang CDRRMO ug BFP Special Rescue Force ug dinhi nila nakita ang peligro sa mga residente. Niaging tuig pa giabisuhan sa barangay ang mga tawo nga duol sa landfill nga magigmat tungod sa kahabog sa pundok sa mga basura nga posibleng mahugmak ug modahili padulong sa ilang mga balay. Dugay namin nag-abiso sila siguro kadto pa last year 2025 nag-abiso namin kadto nakita ko namo nga delikado ng maong basura tungod sa kadaghan niya plus ni ulan pa street atong mga naging semana sumoto na moto hinungdan nakita na mga nalandslide ang maong basura. Luyo sa abiso, wala kini paminawa sa mga residente. Ilaha man gunang mga area, private property ba? Kaya ang gobyerno diya po ng landfill, so sila po asa man may mabalhin ka kung imo ming bahon kaya kung kung sila balhin na mo mintras tanto nga dula pay may tabo na to kay delikado na pangita na mong inyong kapuyan. 217 ka balay ang anaa duol sa sanitary landfill sa Purok 8 sa barangay New Carmen. 80% sa nisgutang purok ang nagsalig sa pagpangay og basura nga ilang panginabuhian. Dunay 8 ka purok ang barangay New Carmen ug kapin 6,000 ang ilang populasyon. Tuig 1997 nagsugod ang sanitary landfill sa barangay New Carmen human gibalhin gikan sa Smoky Mountain sa barangay Langob sa MacArthur Highway. 20 ka tuig na ang nilabay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.